Als hij overal iba sini siya inaantay ko ng lata. Yo! Nauwi talaga, rasta penji pupadapan na. No maso malo mata dari penti in free week in yung maso ulit ka eh. Nauwi diri all natam, nauwi to mat get it go. Nauwi talaga, ista penji pupamakat pong. Kay TV. Kay aguna matara kay Queen na di para. Mayan yaw mga wari. Mayan yaw mga jol tu. May masang ay kabiyo free. Yaw masang ay kasi free. Masang. Yaw kaya na sa spook boto. Ay iyan eh. Mayan yaw mga jol tu. May masang ay kabiyo free. Yaw masang ay kasi free. Kaya di. Yung masuk Kaya sabi si Musa buti sumak kay Devil tanpa. Bang. Ako si Om Tas Bang Rasmus. Musa mo na si text dia. Yaw biso bakit tweet ako pa sa inyo mo. Ne, kot. Wah, kilo mo ikaw po. Ay,